Straight to the point. Okay, mga higala, arita sa atong pag-evaluate ini nahitabo kagahapon. Kanang klaro-klaro lang nga evaluation ba. So, mahimo nga nining akong pag-evaluate sa kaso may gala sa balaod o sa aktual nga mga mahitabo, mahimo nga ang naminaw nako ron dunay malipay, dunay di malipay, pero mao ni ang atong discussion mga higala, no? Pasubay to sa balaod ni. Ani tabo mga kaigalaan, asa man mag-ihap di ay 24 ba or 22 sa quorum sa Senate. Actually kini mahigala sumpay-sumpay rin tanan ha. Katong nahitabo pag May 11, katong ni Dagan si Bato, gigukod mahigala na, sumpay rin ni tanan. Unya gamit mahigala nila karon nga gahapon nga mao na ni kini ni ang quorum na kay dunay kini ni ang gibasihan po sila. Og ari ka mahigala sa kang Cayetano Group, of course, mingon nga naa sa constitution, 24 senators busa anha kwaon ang kwintada. Mingon po sila dili man kay do na may Avelino case day. Ngatong 1949 to dugay na kato kasuha ba. Nin-ani nga sitwasyon. Pero imong basahon ang facts mahigala medyo dili gyud exactly the same. Ang facts mahigala adto maong kaso. Katong Avelino case. Kay usas mga senador ato dili na wa na sa Philippine jurisdiction. Didto man mga higala sa Amerika ang usa ka senador ato. So lahit to nga sirkumstansya. Pero kani sumpay nila mo to nga ilang gusto nga dakpon sa bato ipadago sa dahig. Kay og mapada sa dahig. Same naman siya og facts sa kang kwan. Kini ni ang Avelino. Kay di naman sa maabot within the jurisdiction sa coercive power mahigala sa Senate. But karon 24 man kay naa man 24 man ka senador. Naara man si Bato within the Philippines. So ang kwintada mahigala 24 ang gibira gyud unta sa grupo mahigala nilang Tito Soto, duha gyud ka senador at least para matrisi wa nay lalis. Ni kamot sa bira ana day. Problema wa man bada. Usal mo ginada. Kay nabira pa wa nay lalis. Kay okay. So natawa, nakuha na nato ang majority. Which is why lalis kung duha pa nabira kay kako masag 13. Kay ang majority gyud mahigala 24. Amin ka kag quorum, majority mahigala simple majority, 1/2 plus 1. Mao ra. Para makahimo siya og legitimate business. So pila may 1/2 plus 1 anang 24 senators. Di 12 ang 1/2 plus 1 13. So kung nakabila sila og duha, kay 11 naman sila daan, nabutang naman dik 11 god kay si Bato nagtago-tago. Ilang gipadakop sa Jinggoy, tuwa gibalhog na sa prisuhan mga sukit di paminaw. No? So nabutang na siya mahigalag 11 ang mutunga diha makaigalaan sa Senado. O makabira sila og duha, matrisi sila. So wala na ilalis. Ani tabong ron usara may nabira gyud. Si Chis laman mga higala. Kay si Jinggoy sugot magmaprisos Jinggoy. So ang gigamit ron kay kung nabira pa ang duha day, wa na problema kay na mo may giingos konstitusyon so na naman. Wa na hapsay na ta. Wa man kabira og duha. Usara may nabira. Di nalalis na kay na may jurisprudence ang Avelino. Ipugos gyud mga higala og insert tong Avelino mao na gini. Ang mo na gining basihan, simple arithmetic lang ato gisgutan ha. 24 asa man tawo base sa 24 o sa 22. Kini kadugayan ni mga senador basta kay magkapaldo-paldo na sa mali-malitang kwarta di na magkamamuhi. Kuya ni kay basta maana na expose bitaw sa million billion di na kamamuhi ginagmay. Maayo mo ihap may galas dinagko, pero di na kamao mo ihap sa ginagmay. Atol ni Aji katawa-katawa mga sukit ng paminaw. Okay, so kanang 24 senators under mahigala sa Constitution ang quorum niya 13. Mao'y basihan mga higala kung mag-elect ka og Senate President. Naman na sa Article 6. Section 16, paragraph 1 sa atong 1987 Constitution. Straight to the point. Ang problema ron, kay, kanabang, saan ko pag-explain ha nga, sayon sabton ba? 24,
lisod sila kuha ng 24 kay mo kuha kag duha mo bira kag duha aron na ay majority kay sa pagkakaroon magud mahigala ang majority kung imong tan-awon diha sa grupo ni Cayetano kay kini magud si Jinggoy Estrada o si Bato kwintada pa magud na appeal po sa kwintada na sila senador pa magud na sila kay naaman under the law o ganus a mahigala ang senador nga consider dili na sa senador as of now senador pa man sila. So technically si Alan Peter Cayetano mo ay president sa Senate. Pero ba na ko i-explain ha, naibalaod, pero niapon mahigalay, gray area nga, tuwa dito mahigala ang puwersa. Kaning tanan nga nahitabo, sukad pa itong, sumpay-sumpay ra ni, katong pag-walk out nila, last week, kaya ang gusto ko to sa majority nga, pwedeng maka-vote, maka-appeals discussion o maka-vote, tong wala, dili present diha sa Senate, online voting. Kung napasar to mga higala, maka-vote man si Jinggoy. Kadto para kang Jinggoy to, dili to, tanaw na ko ha, ako, klaro-klaro ang analysis, dili to para kang Bato. Para kang Jinggoy to, o para to lang cheese, panalitang mga preso sila, o si Joel. Kasi Bato, di man ito bisa mag-online, di ito mag-online si Bato, dakpan to si Bato, online to. Kay matrace man ka. Maklaro man imong GPS, unya, o kuhan ka naman, maayo kay na mga NBI mo himo ana, hasta na mga taga, si IDG, nagon na tanan puwersa sa gobyerno, natanan resources. So masakpan ka. Labi na mo apil kag sesyon malangan. Kini ang ilang tuyo ato prangka-prangka lang mahigala tuyoon to nila sa kang Cayetano group nga pwedeng makabuto total online naman karon tanan na gamit naman mao naman ni ang gipanggamit bisan eskwelahan gamit na mag-online. So mo adapt na taani. Pero ang sa minority mo babag sila aron nga dili mang higala maka wa na din makabuto kay panalitan na kabuto Jinggoy wa man manada. So og ilang ipapriso ning ka sa majority sila na imuhawd kay di naman mo makabuto na nagprisuhan. Pero na-approve pa mga higala ang katotoang amendment Marcolita makabuto sila dili inani. Muna nga ang majority i-post nila mahigala nga ma-approve ang online voting mo naman nagipanggamit karon ang sa ila po mahigalang Tito Soto nga grupo dili nila ipa-approve kay di na sila may mag-control sa Senado dili na makuha ang inig-voting mahigala ang kinini ang majority. Sumpay to mo nang walk out sila kadto pag walk out nila parliamentary tool to ila tong strategy ba. Walk out. Mo bitan dako kay role si Senator Subiri. Sumpay ning nahitabo ha. Sumpay-sumpay ra ni hashtag gahapon. Ni walk out sila, it was a parliamentary tool. Aron pag walk out nila, gi-adjourn ni Tito Soto so humana. Ingon si Peter Cayetano, okay, Lunes na lang ta magtiwas. Pag Lunes gidakop si Jinggoy, way sesyon. Sagol protesta ang ilang gihimo mahigalang Cayetano, wa sa mutunga mga higala. Parliamentary tool sa ito gihimo ni Cayetano. Nga wa sila mutunga pag Lunes, wa sila mutunga pag Martes because kung mutunga sila, makonstitute ang quorum. Unya adto mga higala mutunga sila na ay quorum mo'y pag balinichis valid tanan. Valid tanan. Kay ang question rin may quorum ba or wa ba? Kung nitunga sila si Cheese Escudero, kumpleto sila pagtunga, so declare quorum. Kay 1/2 + 1 naman. Way lalis quorum gyud. Unya mo'y pagbali ni Cheese, way problema. Muna ang kadtong ilang gibuhat ni Alan Peter Cayetano pag Lunes, wa sila mutunga pag Martes, wa sila mutunga pag siguro nga di makakuha og quorum, dili ma-legitimize ang action sa Senate nga nahabilin nito mga senators. Pag siguro to nga dili mga higala actually day kini kabantay naman sila day. Kanang ka Cheese nga padumo bali. Kabantay na sila na, dili na sa mga kwan, dili na sila ingon nga mga tang-an sa na sila mga sukitig paminaw. Gipangbira na gud, kasabot na ko sila nga gihulga kaso ninyo mga priso mo o mubali mo do speakers way problema. So inigbira mga kagalaan na ibaw na sa daan nga og mutunga sa tanan unya mo'y pagbali ni Cheese dito. Pag permiro declare ang session quorum, way lalis quorum gyud. Kay tunga man sa tanan. So kumutunga ko sa tanan 22 lang tunga day. Mo nang Abilino case actually. Pag sugod sa Abilino case 22 lang ni tunga. Mo na'y kalainan sa gahapon ug imong palawman ang pagsabot sa jurisprudence. Ang usa katong Abilino case nga mo ilang ipugos o gamit
tuas Amerika ang usa ka senador, dili sa under sa Philippine jurisdiction at the time. Wala may coercive power ang atong Senate to amas gawas nasod. Ikaduha, pagsugod itong Abilino case, nagikulong nga klaro. Muna ang sila Cheese katong Lunes, Martes, wa sila mo nga para di magka-constitute of quorum. Ila tong parliamentary tool pag siguro nga karong adlaw madayon ang Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Kay kung panalitan og wala to mahigala mo tungas Cheese gapon day. Madayon ang Senate Blue Ribbon Committee karon, buto man gyud dako. Nakadtong pagtunga ni Cheese questionable pa na. Actually, questionable pa pero nakahatag sa gray area ba? Nakahatag sa gray area. Nani mo guni? Kung 24 ka mga senators, ang iyang quorum, umuipon yung 24, is 13. 1/2 plus 1. Karon, 22 naman sa kabuok. Ang ilang basihan, 22 na lang. Muna kung iyon, ngarikas-pikas, ang basihan, 24. Kay, sinitor pa man si Bato o si Kwan. Technically, sinitor pa man si Bato o si Jinggoy. Bisag na priso na Jinggoy, sinitor pa na. Muna nitabo, may bisag si Laila de Lima, pagka-priso sa una, nakapasal pag-resolusyon. Muna iklaruhon na ito, ha? Prangka-prangka rin pag-istorya, ha? Kanas Jinggoy, sinawa pa man ang konbikto. Pero, og ari ka sa ilang grupo ni Win Gatchalian, ang basihan na 22 na gyud. So, unsa may obvious sa mga tao, kung 22 kay 11-11 man, ang ilang basihan, kung magkakuha mig usa, 12 na, di kami mo oy majority. Naghatag sa gray area. Lalisunon pa ng dako. Kay kung wa mo, tunga si Cheese, wa may lalis day. Awa, gilalis, didlak yun, kay unsil man mo. Nya unsi mi diri. Pag tunga ni Cheese, malalisuno na. Kay mo, ang ato basihan ng skwintada, ang 22. Kanang pagtunga ni Cheese, dako ng faktor. Katong kang subiri nga, siya mo'y nag-lead sa walkout last week. Dako tong faktor. Muna nga para sa mga nasuko sa mga Duterte, hero na subiri. Pero sa mga DDS, suko na sa nasubiri day. Kining kan Cheesean, hero ni si Cheese mahigala sa mga nasuko sa mga Duterte. Pero sa mga DDS, hudas ni si Cheese. Nga naman, pagtunga ni Cheese gahapon, nakahatag sa gray ba? Gray area. Dili sa black and white day. Nabutang sa lalisunon. Kay, kung wa pa mo tunga si Cheese, wa may lalisunon. Wa may lalisunon. Karon na ang lalisunon, asa magkuha ta og kwintada sa 24 or 22. Ngano na lalisunon, pagtunga ni Cheese, mo insist sila nga 22 to kuhaon. 22 to kuhaon. Nya ngano nito nga mas Cheese? Tungod sa pressure mga sukid di paminaw, kung imong basihan ang pamahayag nila ni Jinggoy nga gihulga sila, mapriso ka, pasakaan kag kaso kung di ka balhin dire. Nya si Cheese Escudero mahigala doon na may kaso ni. Plunder man sa ning iya mga sukid di paminaw. Si Joel Villanueva, plunder man sa ning ilang kaso. In fact, kini si Cheese, malagmit gani mga higala kini kan Cheese, naa na ni. Malagmit day kay humanagod last May pagod nga nagtubag sa county affidavit sa plunder case. Malagmit gani nga doon na ni kaso, doon na ni warrant gahapon og inan Cheese na warrant to. Unsa man di kamtunga dito? Ha? Ang pagtunga ni Cheese Escudero lalisunon. Kay wa mo tunga si Cheese, way lalisunon. Unsi lamang gyud sila. So ang pagtunga ni Cheese nahimong lalisunon ug mo nay ug adto ka sa pikas mo nay nindot kay kung lalisunon na o moabot ta nga tos korte unsa may mahitabo. Moadtos kay Tano sa Supreme Court, naay katarungan sa kay Tano mahigala. Naay katarungan sa kay Tano under sa Constitution o kanang gigamit nga Abilino case dakong lalisunon sa nahitabo kagahapon. Pero while pending sa Supreme Court ang kaso day, kinsa may gamhanan ron. Diha man ang problema ron kay si Win Gatchalian mo may di-recognize sa Malacanang. Sila lang sabot-sabot dito. Bisa pag may kag-legitimate si Cayetano under the Constitution but ang di-recognize sa Malacanang si Win Gatchalian man. Inigmando ron sa mga empleyado sa Senate, ang Sergeant at Arms, naghimo mag-ang kagulingong Sergeant at Arms. So wala ko gingon, madayon ba ang hearing sa Blue Ribbon karon or dili? Dakong questionable. Nga naman, inigmando ni Alan Peter Cayetano, mumando man sad si Win Gatchalian. Di, dubli. Asa man ang pwersa. Wala, og bigag balaod, okay, mahimong mapabor ni Cayetano, balaod po sa actual implementation, asa man. Na may Sergeant at Arms si Win Gatchalian, doon na po kang Peter Cayetano, asa man mo tuo ang uban. O maingon si Cayetano, mag-hearing ta karon, maingon si Win Gatchalian, di tayo hearing, wa tayo hearing. Asa man. Ang nakangilngig
Kay ang support sa Malacanang naa ni Win Gatchalian. So kumupadag pulis dito si John Vic Remulla. Magkagubot na po ang Senate madugo ni ron. Muna nga magampo ta nga di na lang, no? Nga di na lang inanaunta ang resulta may gala. Kay mo insist si Cayetano doon naman sa katarungan nga mo insist siya kaysa may Senate President. Pero mo insist may higala sa Win Gatchalian o mangayog support kan John Vic, sila may suportahan day. Sila may suportahan ngayon may pulis diri nga kwan among sila daan mo ni ang Senate. Sila daan mo ang Senate. Ang tuyong sila daan nga di makasud ang mga witnesses sa Blue Ribbon ni Cayetano. So katong 18 Marines di mo kasud na mo. Walay hearing. Inana ba medyo binastusay ba pero mo na yung mga mahitabo ron. Ako nang gi-forecast daan ha. Pariha mo insist, pariha dunay mga katarungan. Kay kining kang Win Gatchalian nama sa iya katarungan nga lalisunon pa kaayo. Pero while lalisunon pa, while pending pa ng lalisunon, budagan sa korte mga sukid dig paminaw, while pending sa korte na kinsa may mas gamhanan aniron. Ang dunay support sa Malacanang mooy gamhanan sa pagkakaron. Ngano man ang Senate Sergeant at Arms panalitan empleyado kakaron sa Senate asa makamutuo day. Ari ka mutuong kay Tano nga mutunga ta ha kay maghiring ta or ari ka mutuong Win Gatchalian work from home na sa taha way mutunga. Asa man ka mutuo. Unya ang Sergeant at Arms ni Cayetano asa may mas gamhanan ron? Ang kang Cayetano nga Sergeant at Arms or ang kang Win Gatchalian nga Sergeant at Arms nga naay support from Malacanang. Ini pangayog reinforcement ana na dayon. Mayong kag padas Remulla daghang pulis dito day nga naa. But ang Sergeant at Arms ni Cayetano sa pagpangayo sa may pangayuan og support nga si John Vic di man iya. So inani ang dagan mahigala sa aktual nga kuan na atong tiwas sa gisgot unya to taod. Human lamang usab sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Unya mosunod sa mga lokal nga mabalita. Muni ang mga aktual nga mga panghitabo mga sugid dig paminaw pero mga tao take note ang mga tao nagtan-aw bisan pa man og dunay mga brasuhay dire but ang mga tao nagtan-aw og hain gyud ang sakto hain ang dili. Onay prangka-prangkang pagkaistorya mga sugid dig paminaw. Unya kini si Chase Manggod ang iyang pagtungad dako nga faktor kay nakahatag siya og gray area. Dili na sa black and white pa. Nakahatag sa gray area nga mahimong lantugiunon, mahimong lalisunon. Kay wa pa mo tunga si Chase, dili mahimong lantugiunon. Why lantugi nga naman unsi ra man gyud mo bisag unsa didlak man gyud. Even ang mga tao mahigalang way background sa balaod kasabot gyud nga di gyud mo makurom, unsi ra man gyud mo. Pagtunga ni Chase, dakong question kurom ba or dili? Diha na mahigala ang lalis. Nya nganong mutunga man sa Chase? Number 1, bisa pag madayon mahigala, paunahan tala mo ha. Nganong mutunga sa Chase? Number 1, bisan pa og dili sa mutunga madayon ang investigation sa 18 Marines karon. Ang nga ni Chase Escudero gimension gyapon sa 18 Marines day. So medyo alanganin si Chase. Og adto sa speakers nga dito dayonon ang hearing, mas pabor sa dito din. Ilan dayonon hearing kay og madayon ang hearing na mas gihapon ko diha. Ikaduha mahigala, dako yung butang si Heart Evangelista sa doy. Kay muna-huna mo si Jinggoy Priso. Okay to Jinggoy Priso, yung asawan Jinggoy, pare-parehas lang edad yung asawa. Malagmit to magpuyo na sa balay. Pero kini si Heart Evangelista dai mo Priso ka ganina, suri-suri sa kuspares. Kanang desisyon ni Chase Escudero di sa nalalim mga sukid dig paminaw eh. Kung hunahunahon ni mo Jinggoy, papriso ko, tut anad na mag-priso, si Chase. Labi pag maingon nga pre, samtang wa ka pre to kas prisuhan pre, ako lang si atiman ni Heart pre. Bitaw ato lang agi katawa may gala pero kana si Chase Escudero di nalalim po na iya na agian mga sukid dig paminaw. Bisag ka nang uban ron, Joel god isunod si Joel udakop dai mo nay huhungihong na karon. Ha? So ang pwersa tanan naa mga kagalaan sa administrasyon naa nila tanan ang pwersa busa ang mga tao tikno tan-aw lang og hain mahigala na sakto anigwa na masakto